ni Roque atong kwentahon ang imong kaugalingong testimonya o ang testimonya ni PAGCOR Chairperson Alejandro Tenco. Una kang niadtos PAGCOR representing Lucky South 99 ang kasi Leong nga mo'y representante sa Lucky South 99 atong July 26, 2023. Ingon ka nga abogado ka sa Whirlwind nga si Kasi Leong sad ang tag-iya nga mo'y tag-iya yuta gipaabangan sa Lucky South 99. So, pag-adto ninyo sa July 26, 2023, insister ka, dito ka isip abogado sa Whirlwind, ang landowner. O isip abogado ni Kasi Leong. Pero ang inyong gisgutan dito sa PAGCOR, dili ang yuta sa Whirlwind. Dili ang interes sa landowner. Kundi ang utang sa Lucky South 99 nga $500,000 ngadto sa PAGCOR. Kaya ang pasangil, gisurikbot ni Dennis Cunanan kining kwartaha, gibayad ni Kasi Leong ngadto ni Dennis Cunanan, wa ibayad ngadto sa wa i-remit ngadto sa PAGCOR. Mao na inyong contention. So, unsa man ka? Abogado sa Whirlwind, abogado sa Lucky South 99. Kung abogado pa ka sa Whirlwind, you had no business going to PAGCOR on July 26, 2023 escorting Kasi Leong discussing Lucky South 99 concerns. Namely, ang ilang utang sa PAGCOR sa ulang pagdata-data og bayad. Kana, Exhibit A nga abogado ka sa Lucky South 99. Otherwise, wa ka dito. Kaya ka to concern man to sa Lucky South 99. Nung ni-appeal man ka. Will-win naman kayo imong kliyente. Dihang nitawag ka 6 times. Kaunom ka nitawag sa PAGCOR, pag-follow up sa aplikasyon sa Lucky South 99 og lisensya. Kinsa may imong representahan? Ang Whirlwind nga mo'y landowner o ang Lucky South 99 nga mo ang POGO hub? Wa may problema ang Whirlwind sa lisensya sa PAGCOR. Wa man siya makilang lisensya sa PAGCOR. Ngano sige magtawag? Para to sa Lucky South 99 ang imong tawag. Katapusan imong tawag karon ng tuiga. Diyang ibalibaran ka nga wa na lisensya, di na isyuhag lisensya ang Lucky South 99. So karon mo ka di ka abogado sa Lucky South 99? So anong kauno man ka nitawag kung di pa ka abogado sa Lucky South 99? O musamot ka kuwestiyonable kung mo-insistir ka nga di ka abogado. So karon mangutana ng mga tao, time para good, di ka abogado sa Lucky South 99, pero dito ka sa PAGCOR, nag-discuss sa utang sa Lucky South 99 at July 26, 2023. Time para good, di ka abogado sa Lucky South 99 pero kaunom ka nanawag sa PAGCOR para sa Lucky South 99. Nya di ka abogado sa Lucky South 99. So unsa may imong interes sa Lucky South 99? Kung di ka abogado, incorporator tili kang dako. Kung di ka abogado, ahente te kang Michael Yang. Kung di ka abogado, representante te kang Rodrigo Duterte, do natin mo share diha sa Lucky South 99. Mo magduda ng mga tao. Kay isip abogado, maka-excuse Mas Roque nga legal pa mang Lucky South 99. Pero sa iya bang kahawd ba? Na di siya gusto mahilambigit sa Lucky South 99. Siya, di ko abogado. Na mas questionable na hinoon kung nagrepresentar ka sa Lucky South 99 not as a lawyer, but as what? Mas ma-question ang imong pagrepresentar sa Lucky South 99 kung dili di kanila abogado. Unsa man? As a friend? Unsa man? As a pal? Unsa man as a concerned citizen? Nilaing kadudahan. Di ka abogado sa Lucky South 99. Ganong diha man mo papuya sa illegal POGO hub si Mr. Supranational. Kato taga-tagbilaran nga imong gikuyog-kuyog dito sa Europa. Mao na ni. Basta magsugod na gani kag pamakak, ana diya magsugod ang imong pagkabisto sa imong pamakak. Kay di man gid mo